Okay. No. Okay, santol mo dire oh. Santol sa bukid. Dito. Eri ko sa kuan. Atabay na mo dire. Kulang na lang ni og pump. Wala pa budget para butang og pump. Oh. Mo ni among atabay dire sa bukid. Dugay na kaay ni kining atabay na mo dire. Oh, buhi pa si mama og papa nako. Sila may gapabuhat ani. Pero ang gabantay ani dire ako ng cousin, first cousin si Manong Dulo. Uban sa iyang pamilya sila gabantay dire. Gisirad-an jud niyo gitabunan. Laom kining among atabay dire. Dili lang nako abrihan. Kay kapuyan ako balik dayon sa tabon. Dayon laom kay ini din ingon nila kay patauran man ta namo ni una og bomba kay wala pa may budget atong electric gyud nga pump. Ingon ko bomba lang sa atong kuan ibutang diri. Nya na may nag-ingon nga dili ko no pwede kay laom kayo ang kining sa ni atabay. Sa to palayo kayo ang tubig. So dili ko no madala og kanang bomba-bomba nga manual. So ang angay diri ko no nang di kurente gyud katong electric pump. So pa may budget so inani lang sa ni diri. Oh. Nya kini ko no tugay naman kay ni buhi pagod si mama magpapa makalakaw pa o sila gigapahimo ani. Kuan ko no ni wa ko no ni na sukad mahubsi og tubig. So naagi tubig bali kay sa una niagi magutong hulaw kinumdum mo ato na atoy tuig nga kana bang wala gali ulan-ulan murag kuan pagali ko ato grade 6 graduate ko sa grade 6 sa elementary. Oh naagi pag ito ato kini naa naman ni kunya kuan katong hulaw ko no kini dire wa gini mawad ig tubig mo na nga indot yun ng atabaya kuha na lang yun pump na lang among kulang. Then dito sa balay sa akong first cousin nga among gipabantay dire ni Manong Dulo bago ra po sila nagpataod og kanang sa water district nga hiner ba po kayo ang tubig. Pero kini sa diha gamito ni nila diri sila magkabuok tubig. Oh. Pwede dire. Uy. Santol dito nga tagak ra sa ubos. Sayang mga santol kita ninyo mga santol. Nga tagak ra. Pastilan mo nay punuan. Wa pa jud ko sa kaana. Mura kung wa ko masayop kuan ni siya ang tanom ni papa sa una diri dala ang liso tong among santol pud sa una sa Dipolog katong sa istaka nga tinanom ni sa bana sa isuon sa akong mama nga sa Ilocano si Judy. Katong sa istaka na mo na pud kay naputol naman pud to. Pero nakaliwat pa to kay kining liso ani gitanom diri gikan man ato tung Bangkok nga santol ba tamis. So kini daghan yung tagak na lang tuwa po dito mura gamay itong tuwa dito santol. Dito na baka dito naduha naman lang na among baka diri tuwas unahan tuwa mangga dito wala po na munga lagi nangan pa asuhanan pa ko no. Actually no sa una ra unta gyud may magsigig anhi diri buhi pa si mama ug si papa. Sige ra mig gignan ni mama sa una nga magtanom lagi dire nya wa man gyud mi hunahuna na. Karon na noong wala na sila ayhat namin na asgot og ari-ari diri sa among bukid. Ni mga lubi
Dayon may rambutan gali day hinog na. Tua rambo. Maklaro ba? Sus, sorry lang nga ang kamera nga akong gigamit ron sa cellphone ra. Wala ko madala akong camcorder. Mo ang dili kayo klaro. Napa may tuwa pa'y santol din gamay mo buto. Tuwa pa'y santol pud gali dito. Ay kuwayan. Tuwa dito sa unahan. Di na lang dagway kumaadto dito kay medyo tuwa na kawayan dito. Yep, dito sa ganina wa na ko mabidyo ito pa kawayan mo na ito yung magipamutlan gigamit din ka na diha og mahurot na to dito diha na po may magkuha. Tuntua dito santol murag nay santol po gaya diyo. Sus daghan pa ming lugar diri nga tamnananan. Okay. Bag-o ra mong good no pag kamatay ni mama bag-o lang niadtong Mayo tunong yun sa iyang bispira sa iyang birthday. Dayon pag humana to pangaji dayon mao ra gyud pin nasgot mig ari-ari diri wala na si mama. Noon si mama ug asa siya karon malipay gyud to kay naasgot na mi iyang mga anak nga moari diri kay mo gito ila sa una sila gyud sila una diri may mag-ari-ari kay gusto lagi tikaron ning kining kabilin ni sa akong lula giyang nya karon nami naasgot dira atabay pump na lang may electric pump kinsa kahay magkuan maka donate ani makabutang mig electric pump aning among kuan diri atabay. Pero problema ani kay layo dito sa among itong balay sa akong first cousin nga may mo ni diri. Pero plano pod akong kuan akong sister nga mabutang diri og balay ug madamlag pa pod kay future pa kay nya murag dito pa pikas pod lagi. Wala pa mi makaplano og ayo diri. Namigyo na huna pero ongoing pa ang mga plano og katumanan. Okay. So ako ning gi-document no. Kay niuntot ra pud ni tanaw-tanaw nato ni. Mura ni siya bali og kuan ni akong buot ipasabot nganong ako ning gi-video. Nga aron maka pamalandong ko nga unsa di ay ka anindot ning kinaiyahan nga gasa no gihatag sa Ginoo nato. Pero mamalandong ko pero kita lang mga tao sahay ay makalimot jud ta ba unsaon unsaon nato pagpasalamat ang Dios. Bali kini nga video murag dala na ni pamalandong ba no sa unsa ka maayo ang Ginoo unsa siya kagamhanan nga atong maaninaw ning iyang natura no kining nature kinaiyahan nga kini pod Hinuon nahinumdum ko sa homilya sa pari murag bag-o ra gyud to nalimot ko sa ngalan sa pari no nga kuan jud bantayan ang kinaiyahan kanang ayuhon no dili dagmalan kay para raman pud ni nato. Dayon napahinumduman pud ko nga magtanom gyud no. Di gyud magtinapulan pero mao lagi pasiluon ko sa Ginoo kay na experience gyud nako ng tinapulan gani
hangtod karon mao ra gyapon. Pero naa ko ikaasgot, kulang na lagbuhat action ug maayo pud ning natay kauban sa pamilya kay naapod sila, no, nga ready mo tabang mo realize aning atong mga dapat buhaton dinhi sa bukid nga kinaiyahan hatag sa Ginoo, pinaagi pod sa kining atong ginikanan nga gikan pud nila sa akong lolo lola kini diri dapit, no, sa kuan sa ako ning lola, sa lola nako. Sa mama, no, sa akong mother. Okay, so murag di na lang ko mo abot dito pag-ayo kay kining camera akong gigamit cellphone ra. Cellphone ra. Okay, murag di na ko makuan ang tuyok ning camera. Okay, gabuts biya ko diri kay naay kasagbutan. Balik pa ko dito. May mangga po diri nga dili mo bunga o dili paasuhan o isprihan. Ito dito kita mo itong baka dito. Imo ni iyang anak. Then kining usa wala pa ni luyuan ning mangga. Wala pa ni sugod ng anak. Kini raw. Daghan na unta ni o gula. Ipamaligya. So una diri nami balay-palay diri. Gihao. Si mama si papa gapagamato. Then kuan raman lubi nipa ba to? So naguba na to. Nya ang akong cousin nga among gipapuyo diri, nakakwarta sila, nakapahimo pud sila dito sa ako maadto taron dito. Hala, nalimot ko ani. Mo din yung among CR sa una diri itong nay house na mo diri, walay kubo ra. Mo dito. Nalimot na ko. Sige, ato ta dito. Makita na ko ninyo ang house sa akong manong dulo. Akong first cousin nga may nagbantay diri. Dreads? Ato ni mo si children? Si Aldrich. Mukaon na sila page, Dets? Mukaon na sila page? Sa bulag, tahop ra. Siya ko Dets? Itong mga liso ba dala na ko, Dets? Tuwara man to dito. Kay ingon po si auntie ni mo nga si Milya lagi pa to, no? Kay og Dets to murag di mahibawan. Mao lagi. Kay magdala man ta mig katong abono galing yuta. Dayon babag sa ko kay nana may tahop bugat naman ningko. Dili na to pabugatan ning atong sakyan ng gamay ra naman. Oo, sunod na lang ilis-ilis o gulay tahop ay dala na pud ato. Di lang dunganon kay saning among sakyanan. Sus agkuan ra ni.
Oh, isa man eh. Si Aldrich Jr. Oh, pag binutan dong ha? Ha? Pag binutan, Aldrich Jr. Ito siya siyang papa. O katong dito mo to'y balay sa akong first cousin. Akong si Manong Dulo. Nga. Nakapagama po siya. Diri katong sa bahin po niya sa iya pong ginikanan. Inaato sila, nakakwarta sila din, nakapagama sila ni diri. So kami po nagplano na pod may mamagama diri kay sige naman miganhi diri. Akong sister nagplano na. Pero murag dito sa Pikas. Kay apil pa man ni dito Luyo. Pikas. Laos pa. Na may dalan diha. Dito pa. Nagali suba po dito. Sa niya na kay gamit ra kog kamera nga katong medyo taas-taas og resolution. Aldrich Jr. Mamo niya kuan house balay ni Manong Dulo nga among gi pabantay papuyo nagpuyo po sila diri. Nanapod sila ay bahin diri kanang antena ha umo ni antena namo sa wifi diri. Nakawayan ra among gi tuko. Buhon basin ma ilisdan ra ni og tubo. Yeah. Mo pa ni among na tanom-tanom. Daghan pa ming itanom. Kita pa mig itanom pod. Ini si Manang Nita, asawa ni Manong Dulo. Si Milya diri italanom. Sa kinikuan ko no ni. Kining sili. Igtalanom pa na. Uli na pod meron sa Dipolog. Snack na po ka? Uli na taron. Kaon na ko ron. Human na gini diri mang. Kini diri. Ipang ugsukan naman ni og kawayan. No, kinang among sakinan gamay. Wala man mi katong pang bukid. Bili na sa akong sister diri para pang syudad raon ta na. O ami laing sakyanan. Dooy. Yeah, di kaya na mo makargahan og daghan. Naglalis pa ni Mrs. ganina kay sulod mig tahop dia para pakaon sa kining baboy na mo dire. Niya pa man untang pasudlan og kuan kanang sako nga naisulod katong abono nga yuta. Ko ayaw na kay mabugatan na. Surrender ning ligid sa tong sakyanan. Unya na po na sunod na o gulay tahop. So mao na. Main ta pohon. Natay ka ng sakyanan na ng katong katuuntang pangkuan ba? Pang bukid pod, then dala pod pang double purpose, pang syudad. Ay wa pataan na. Yes. Diha. Palimpyuhan ko ron ni, padampasan ni. Mga sunod semana.
Murag diri magbutang mig bahay kubo. Wala na unsa man dito ganina naka-zoom dito. Ayo pa kay ni. Dito daghan pa ming dapat tamnan impyuhan ni okay na sagbot. Na pa may plano diri kung saan naman ni dayo pa ni ihabog ni diri dito ubos-ubos sa unahan na isuba dito. Di sa kumuha dito. Uy na may saging. Go, go, go! Sige, diri na lang ni taman akong video. Sunod gamit ako atong sa kamera nag